Dako na ang abante sa pagsulong sa patas nga pag-ila sa kababayan sa ilang mga kapasidad diha sa katilingban. Gikan sa kinaraang hunahuna nga ang mga kababayan angay lamang sa balay ug sa mga kabataan magatiman, pipila na kanila karon ng himong mga gitahod nga pangulo sa katawhan. Dinhi sa Anda Bohol, sa pagpanguna sa babae nga mayor, nahimo na nga tinuig nga pasundayag sa Women's Month ang sadsad sa kababayan. Matag tuig, agi og paghandom sa paglingkawas sa kababayan sa kinaraan nga hunahuna nga sila bilanggo sa buhat nga gilatid sa karaang katilingban sa kababayan, gipasundayag dinhi ang mga katakos sa kababayan ang andahanon sa pagsadsad sa mga sayaw nga sikat sa mga rehiyon sa tibuok nasud. Gikan sa mga lalawigan sa kinatumyang amihan ng Luzon, ngadtos Kabisayan ug sa kinatumyang kaislahan sa mga kamusliman, gipakayab ang perming makaagni nga kiay-kiay sa mga lola, mga nanay ug mga dalagingding nga mga inday. Ginihan sa tema nga babae sa lahat ng sektor aangat ang buhay sa bagong Pilipinas, gipakita sa mga kababayan ang andahanon nga sila subay sa ilang tourism campaign maganda. Gikan diri sa Anda Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.